Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, walay magdangkot og suga aron lamang taguan sa gantagan o ibutang ilalong sa katri, kundili iya hinuong ibutang sa tungtunganan aron makakita sa kahayag ang musulod sa balay. Kaya ang tanan nga gitaguan mabutyag ug ang tanan nga gililong madayag. Busa pagmatngon kamo sa inyong pagpamati, kay katong aduna hatagan pagdugang, apan ang walay iya kuhaan bisan gani sa jutay nga iyang giisip nga iyaha. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod. So mambalandong kita karon sa mga pagtulon ni Kristo nga atong nadungog nga atong gibasa. First is kining giingon ni Kristo nga ang tanan nga gitaguan mabutyag ug ang tanan nga gililong madayag. Kini siya kauban ra ni sa giingon nga walay asong makumkum. Maura ni siya nga pasumbingay. Walay aso nga makumkum. Bisan pang unsaon mugawas gyud kun unsa ang tinuod. So ayaw kabalaka kung pananglitan o gipasanginlan ka nga mao kini mao kana, pero dili tinuod mugawas ra gyud gihapon kung unsay tinuod. Dili madagay na mahitabo diri sa yuta, pero dito sa gingharian sa langit mugawas ra gyud na gihapon. Unay gitawag na to og ang tinuod nga bulok sa imong pagkatawo mugawas ra gid na. No, ingon niya na. So that is the first point. Nya niining kalibutan gitawag na to sa in English og the truth will set us free. Mabutyag ra gid nang kung saan pa nimo dinakanan kanang kinaiya nimo mugawas gina siya. Ang importante lang nga kamao kang mangayong pasaylo kung nakasala ka, di mao man ay imong kinaiya, natagbaw kang pugong-pugong nya kay nigawas man gyud. O di imo lamang mangayo na lang gyud kag pasaylo. O baka nakahimo na kaniana, imo na lang bakwion na lang na kung nakuana ba, nakaamgo na ka nga sayop ang imong nahimo, o di imong bakwion. Ginay ginaingon ni Kristo nga mabutyag magyud na ang tanan. For the most important thing is imo kanang kinulsulan kung angay kanang kinulsulan, bakwion kung angay bakwion. Ingon na mo na gitawag na to magpaubos. Magpaubos gyud ka. Unya kalagmitan gyud mugawas ganang imong tinuod nga kinaiya kung naa ka sa krisis, no? Si krisis kanang imong pagkakawatan mugawas gyud na kung wala kay kwarta, ingon ana, no? Sa unsaon pa nimong pugong-pugong nya kawatan gyud kag kinaiya, may puruhan gyud nang mugawas gyud na siya. Di ba, no? Ingon ni ana mugawas gyud unsay imong kinaiya. Kanang imong pagkamapahitason mugawas gyud na kung nabutang ka sa usa ka sitwasyon. O panalitan pobre ka, no, pobre mapaubsanon ka siya kay pobre gud. Sus pagkadato na dito sa kuan dito sa Bayawan na ay usa ka helper sa tindahan. May magitsura helper taga bukid. Helper tindahan. Karon naibgan man ining insik. Naibgan ining insik nga tagiyas tindahan. Is bayawan na hitabo.
naibgan. O niya kay insik man lagi, bahala na kung sa hitsura ining insika, dato man ni sugot nga pangasawon. Di pagka ng pangasawa, nadato, kung sila lamang siyang ahat kay napangasawa, kung siyang insik nga dato. Kabalo kag unsay nahitabo, nigawas ang tinuod nga kinaiya. Pirting istriktaha siyang mga kauban nga mga tindera sa una. Sa una, may kay siya kay, good anak. Sus, pagka nadato na siya rin tag-iya sa tindahan, pinapangasawa man sa insik. Sus, kung mas istrikto pagka sa insik. Yan naman, nigawas ang tinuod nga kinaiya. Klaro ba? So, ayaw ginag-usba ng imong kinaiya. Kung mudato na ka, ayaw nag-usba. Kung mapobre kag samot, ayaw po nag-usba. Ayaw ginag-usba ng imuhang kinaiya. No? Klaro? Kay niingon ni Kristo, walay tinaguan nga mo sana nga dili mabutyag. So paningkamot yun. Mo man imong gitago-tago nga kinaiya. No, paningkamot nga dili gyud nimo mapagawas ng kinaiyahan nimo. Nga saon man na nimo? Pinaagi sa imong mga pag-ampo, pinaagi sa imong mga pagsakripisyo, pagpugong sa kaugalingon, kinang gitawag sa in English og self-discipline. Nya kung panalitan og wa na gyud kapug na nasingkahan na gyud nimo. Pareho na ako nga naman gyud makatilaw sa akong singka gyud, mangayo sa kagpasaylo. Mangayo sa kagpasaylo gyud, ayaw pasaka pataas na imong garbo. Dunay uban nga makasingka di man gyud bakwion. Aron ba nga doon naman yung uban nga ilag yung kanang ilahang mga dautan nga buhat dili gyud labakwion ngano man gusto silang tahuron mo man kaya kanang ilang dautang buhat kanang ilang pagsingka-singka dili gyud na nila bakwion ngano man aron nga tahuron sila sa mga tawo ba mura ba o mupataas ba siya ba mura ba siya gusto siyang mulabaw sa uban. Mo man na hinungdan nga di gyud mo bakwi. Yang mo ang uban mamakak man gani, mamutang butang na lamang para gyud mapataas sila. Mamakak, mamutang-butang, maghimo-himog istorya para na gyud nga murag mutaas-taas sila. Which is wrong. Muna giingon ni Kristo. No? Nga ang tanan nga gitaguan mabutyag ug ang tanan nga gililong madayag. Busa pagmatngon kamo sa inyong pagpamati, kay katong aduna tagaan matngon, pagmatngon, magmatngon gyud ta. Magmatngon gyud. Klaro? Samto ingon ni ana ang pagka-Kristiyanos. So, sa atong pagpadayon ni Santos nga misa, malandong gitag maayo. Okay, ug unsay mga gitago-taguan nimo dinha, mugawas gyud na. Bisag usaon pa na nimo nagtago-tago, mugawas gyud na. Unya kung nakamatngon ka nga nakahimo na kaniana, pangayo pud kay display sa gamay. O baka bakwi o nimo pinaagi na pud sa imo mga mayong buhat. Kapanalitan ikaw, may pagkahangol gyud ka gamay no, hangolon gyud ka. Inaana gyud sa imong pagkatao ba nga hangolon gyud ka ba? May puruhan gyud nga may panahon nga makahangol gyud ka sa imong isig kaingon, ultimo imong ginikanan, imong ugangan, hangulan pa na nimo. Kaya nga naman, ultimo gani imong kaugalingon, hangulan magani nimo. Tinuod ba ron? Nahitabo ba na? Nga ultimo imong kaugalingon, imong panggihangulan, nahitabo na. Itong mga hangol, dito manhuyod man lagi no, manhuyod man lagi ko. Naay dato kayo. Dato, taga-bukid. Kabalo kag unsay paliton nga mga isda. Katong perting mga langsaha, anong mga mabukog ka batong gagmay ang isda. Pero ganahan silang mukaon itong dagkong isda nga tubang mga patsyada gyud ba nga pirti kay ununan, pirti kay imong pritohon, patsyada kay yung imong iskabitsihon. Pero ang iyang paliton katong yung mabukog ka ba? Nung may perting mga langsaha nga mga isda. Nga naman,
Ultimo iyang kaugalingon, iya pang gihangulan. Iya na ng kaugalingon, gihangulan pa niya. Unsa nakaha sa uban? Klaro? Dili mo kaon og patsadag sudan. Pero og imong pakumberahon, manala. Mangumbira. Manala. Mangita og plastic, isulod siya. Muna nas kakwartahan ha. Muna nas kakwartahan, manala. Hakom yun. Ingon ni Ana. Ultimo iyang kaugalingon, iya pang gihangulan. So what can you expect? Muhatag ka nas uban nga di magana niya pakanon iyang kaugalingon. Naklaro? Ha? Muna inot mangguna. Dili na inot, hangol na. Yan ang maingon nga, inot mangguna siya. Muna nga inana. Dili, hangol na. Ako gani, ginganlan magani kung inot pong kuno ko. Dili, oy. Dili man akong kwarta ni naan ako. Ako ba ning kwarta? Ako ni dili. Dili, so ako ning ampingan. Ako orang giampingan ang inyong kwarta. Kinaaman giuban niya, muduol og simbahan kay mudone. Naapoy muduol og simbahan kay mangayo. Ay, ano, naay daghan po na. Muduol og simbahan kay mangayo. Daghan kayo gahapon na ini-donate og 10,000. Dahil mga wandering ang ni-donate og 5,000. Naadyo yung na. Pero naapoy muduol og simbahan kay mangayo gikan sa simbahan. Muning mga tawhana nga may pareha inot mo na. Inot. Naabak ko kwarta nga akong kaugalingon wa man. Giampingan ra nako ng inyong kwarta kay dili na ako Nasabtan, gipaangay nako katapusang 5 centavos dinha sa angay gibutang. Klaro? Ingo na ana kay ay kuripot kay nang pareha. Ang kuripot kanang naay kwarta. Ug wala kay kwarta dili ka kuripot. Ano man taong nakuripot na magangwa man kay kwarta. Naklaro? So again, pagtulunan na to ha, pagtulunan. Getting out of our comfort zone. No? Mugawas yun ang atong mga kinaiya. Busa, kung mugawas man gani, kinaamang yun na, learn how to ask forgiveness. Pangayong pasaylo. Unya, pag mapaubsanon, dili kay imbis na kasala, magpaturato radyo ka na imong kinaiya. Kaya nga naman, gusto kang tahuron. Gusto kang kanabitang ipataas. Ayaw na. O, klaro? May naman klaro ba? Ingon niya. Mga sakop, nangalato ba yung tao ng karne na? Kana ang mga sakop ng mga panday, nangalato po din tao nagkaog karne. Oy. Nangalato po din tao nagkaog mga manok. Ingon ni Ana. Ang ilang ganahan ka noon na uta na lang. Sa pangutanon mo na sila. Yan kaya lagi ko nung kuripot lagi ko. Kung naingon Ana, kuripot ng pariya. Nga naman, dili man sila makadool o magsigig yang ngo. Ingon nga, Father, mobaylo na po ko. Uy, buya ka ng pabaylohon man kuno tikaw nga wa man kadibayan. Maluoy malagita, di ba? Maluoy man tang nay mo dool. Baylo. Sos gani man po bubayad. Nya kisa may makonsensya na ako kay ako man maoy nagunit sa inyong kwarta. Dili na ako. Ako wala na ba ko 5 centavos ana. Bisan 5 centavos wala ko ana. So ako nang ampingan kay inyo ng kwarta. Dili na ko na gamiton sa akong personal. Dili na ko na gamiton kay ibuhi sa akong mga pagumangkon. Ako wala ko pagumangkon gi pa eskwela. Klaro ang pagkasulti. Di ko pa-eskwela pag umangkon. Yan naman ko nung pa-eskwelahon mo na nako na may ginikanan. Kamong ginikanan may maning kamutan ng inyong anak. Abi na lamang kaya na mo igsoong pare. Ang igsoon ng inyong pare may pagastuhon. Yakin sa manang kwarta di gastos pare. Iya bala. Inyo bala. Maulaw ta Ulaw ta. Ubuto naon kami mga pare mo'y kinapobrihan nga tao ining kalibutan na. Kaya wala, yun may amua.
Nga serbisyo mi gikan sa alas 4 kadlawon abot alas 11 gabi. No, misa left and right, tanan project tanan. Wala biya gud mi amo anang income dire. Na inyong gihatag kung 5 centavos, wala biya gyud koy ako ana. Natural ko haan ako na para kaon. Pero para nako wala biya gyud na Ginoo nang tanaw. Klaro? Sabtan ko ana ha. So again, ingon ni ana, usa ka na tong pagtulunan, kitang tanan doon na tayo dili maayong kinaiya. Ako, sus nakabalo pa mo unsa ko kamal dito. Pero, kung makabuhat magani kong dautan, makapangasaba ko, makasingka ko, mangayo yung kong pasaylo. Unya, dili ko magpaisog-isog aron tahuron ko dili. Na dili maningkamot yung kang dili makuha na imong kinaiya mo, dili mo gawas ng imong kinaiya. Pero kung mo gawas man gani, saong tao ra man gyud ta, di mangayo kag pasaylo. Unya katong imong mga nahikawan, pasaylo, mangayo kag pasaylo, bakwion na nimo. Klaro? So ingon ni ana ang pagtulon ani Kristo. Klaro? Ingon ni ana ang Kristyanismo. Kining Kristyanismo, dili ni kabahin o unsaon pagdato. Dili ni ingon ana. Kining Kristyanismo, mao kini ang pagsulod sa pagtulon ani Kristo. Kung Kristiyanos ka, sunda ang pagtulon ani Kristo. Kung mapobre ka, imo na ng sala, kaya nga ka na ning kamos panginabuhi. Kung madato ka, congratulations, kaya nadato ka. Basta ayaw ragyod og usban ng imong kinaiya, padayon ragyod sa imong mga maayong buhat. Sa ko nang ginaingon, sa pangutan aragos mama ubuhi. Ubuhi pa to sa aking mama pasungutan ato, ubuutan ba ko. Si mama kay mama mismo kay mutoy saksi. Mutoy saksi, di ba? Di ba? Tama ba na? Ha? Namay ubang mga mama nga, medyo, kuan ba, kanang iila bang dapinaan ilang anak. Sumunod yung mga anak. Kay, sabi to, kung naiubang mga tao, may nga, ay maayo man to siya. Kung naadyo ko'y amahan, nga ni angkon yun siya sa pader, na problema yun ko anang usa na akong anak. O ni angkon yun siya. Kaya nakailamang yun ka sa imong anak. Wala ko'y problema ng akong ubang anak. Kinirad yung usa. Nagproblema gyud ko ini. O giangkon gyud niya, nga naman kay po man gyud na sa tinuod. So kitang tanan naagod ta niya na ang atong inahan nasayod na kung buhi pa to sa anhing mama pangutan ato buutan banas idwe sa ba. Di pa mo ingon gina. Ay naka maldito ana. O ingon gyud to. Pero karon kay may buot naman ta. Nakabalo naman tag unsay maayo unsay dautan, kabalo naman tang maminaw sa pagtulunan, maningkamot na ta. Ningkamot na. Dili na ta magpaturato yan atong dautan kinaiya nga naman. Isama ra ko nagdili ka sumusunod ni Kristo ana. Kung nang-imo rag yung kaugalingon mo imuhang kuagbasi. Sumusunod man ka ni Kristo, di usbon gyud na nimo. Pinasubay na sa pagtulunan ni Kristo. Manindog palihog.